Hi mga ka-Ronbel, T.G.I.S. Tingrelax na sa mga momshies kay walay klase. Kasagara ang paborito nga adlaw kay Sabado gyud. Relaxing day sa nako nya feel man ako mokaon og itlog ug hotdog ron. Mao mag hotdog and egg roll ta karon. Kay hato itlog ra jud available tuonon pud namo. 2 weeks na ko kumpra sa carbon tumbrato nga komprahanan kay murag padung akong monthly period. You know na mga girls. Dapat moadto ko dito kondisyon akong lawas. Kasagaran labi na kami kay itlog jud madadali na mo og luto labi na i-boiled paborito na nako paborito sa samong mga iro. Ang mga tao kuno kay sige nagkaon og itlog for 6 million years na. Originally, kay gikaon dyan ang itlog hilaw from the nest of wild birds. Nahisgutan na last time ang health benefits sa egg niya atong i-review according to healthline.com nga gi-review ni Imashi Fernando, MS or RDN. Ang egg kay incredibly nutritious, raise the HDL nga ang good cholesterol, contains choline nga important nutrient nga most people don't get enough. Maka-reduce the risk of heart disease. Yang hotdog sa laing bahin according to eatingwell.com nga gi-review ni Alex Lu nga kaning hotdog dili siya nutritious option pero makatabang gihapon siya sa healthy diet. Ug kay gigutom naman ko kay wako na mahaw kay busog kay ko gabi magbungol sa ta. I-enjoy sa ninako so brunch na ninako. Happy brunch or lunch everyone. Mo kay Ronbel Gums.